newly elected councilor, municipal councilor Lucky Aquino de los Reyes. Papadisan man siya sa naton sayo sangguniang barangay member Honorable Arlene Sandulan Rito. Darako pong salamat kan Honorable Lucky de los Reyes and Honorable Arlen Isharito sa iyo pagpakita sa maupay nga figura pagsayaw sa kuratsa. Figura para sa tukar nga kuratsa. Yan na ato nalapon si Honorable Cecilio Lagrimas. Papadisan may ni sa naton anak sa tagdunar sa naton yan na dinhi venue. Pagdunar sa naton lote sa naton auditorium, sa naton barangay hall, sa naton barangay chapel, sa tuanay Manorini Adoro ang kanyang amay nga mao ito na hahani permi. Yan na ang kanya anak si Miss Rina Adoro Kuratsa.
Darakong salamat, Honorable Cecilio Lagrimas and Miss Rina Adoro. Darakong salamat kan Sir Alan Pinca sa Municipal Treasurer sa Office sa LGU Lawang. Ngasan kan Miss Maricel Sandulan Valdez. Na lisa nga kanina kaya ko na ko sa pasok lady